Mga kapuso, sa mga mahiligon sa pag-alaga og mga iro, ginaunsa ba ninyo pagpaamo sa ilaha? Kini man gud atong makauban karong buntaga usa ka kagay-anon nga gina-train ang iyang mga iro nga mapasunod sa iyaha. Si Val Gerard Marquez. Sir Val, mayong buntag og dayon sa atong GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag sa tanan, mga kapuso. Okay lang. Sir, pila ka buok ang imong mga alagang iro karon og unsa ang mga breed ani, sir? Karon naat ko'y upat ka ero, duha ka Bull Mastiff and duha ka American Bully. Sir, unsa klaseng training ang imong ginatudlo sa imong mga iro? Basic obedience para sa ila, para sa as a pet lugar na ako'y basic obedience for them. Ga tudlo po ko sa ilaha o basic kaning ilahang eating habits lugar. Importante na sa usa ka pet. And since ako gaya ginashow ko na ako akong mga iro, so ga-training ko sa ilaha for shows. Dali lang ba sila pasundon, sir, o unsa ba ang imong technique aron mapasunod sa imong ginasulti ang imong mga alaga? Kaning ako ang mga alaga diri is puro ni sila bulldog breed, no? When you say bulldog, labad ni sila sa ulo, dili maminaw. So gina-reinforce na ko sila at pagsugod na ay treats. Paunsa ba, sir, nga nakabalo ka unsaon pag-train sa iro, sir, og asa pod gikan kini imong mga alaga, sir? Pinalit ba ni or hinatag sa imuha? But when I first purchased my first Bull Mastiff, dito ko na challenge because ang Bull Mastiff manggod is very stubborn breed. Lisod na sila tudluan. So along the process akong pag-alaga, nagtanaw-tanaw ko og YouTube, naminaw ko mga talk shows regarding dog psychology. Of course, isa na po na ang pagbisita sa atong mga amigo po nga naapoy mga similar breeds lugar nga gialagaan. Nangutana over the years, nakagin ta og knowledge, and then usapad sa pag-perform lugar sa mga natun-an nato. And then majority ani sa ila napalit na ako, no? Sa age level sa imong iro, sir, sa kanus ba dapat sugdan ang training sa kini nga mga iro? Importante gyud pagsugod pa lang nila pag anak, no. Isa na sa ako ang mga gina-train. But since ang ako is napalit na nako siya, ginapalit ra na akong majority sa akong dogs. Ito'y pa lang gapili nako. So as a person who has been exposed lugar sa ingani nga klase nga breed, 1 month old pa lang ginaadtog yun ko sa asa ang tag-iya sa breeder, no. Ginatan-aw yun ako kung unsa klase nga iro akong pilion. Pamili na ko sa puppy nga fit lugar para sa akong lifestyle. Pero unsa bang mga idara, sir, nga kanang maka-catch up na gyud, sir, og kanang musunod na gyud ang mga iro, og unsa pod na mga idara nga kanang medyo lisod sila pasundon sa imong gusto ipahimo sa ilaha? Sa amo sa like sa Bull Mastiff, kailangan gyud siya at an early stage i-train na nimo siya. So like I said, puppy pa lang gina-train na namo siya. So kung mudako na and wala nimo ma-train, maglisod na kag pugong ana kay kusgan gyud kay na sila. How about sa eating habits, sir? Napod ba'y training ka ginahimo sa imong mga alaga o unsa ba'y paagi, sir, sa ilahang pagpakaon nimo sa ilaha? Definitely, nagyud perminti na uban ang ako sa ako ang program ang eating habits or eating obedience nila. Isa na is ginapasyow nimo sa ilaha nga the only time sila pwede mukaon is kung muingon ka nga mukaon. Action showing nga ikaw ang alpha, ikaw ang leader o ikaw ang masunod. To prevent lugar aggressiveness, kanami itong ginaingon nila nga ayaw hawiri while gakaon kay mamaak. So usa na siya sa puppy pa lang imo nang i-train nga mabantayan sila kung magkaon nga dili nila ibutang ang ilahang mga kamot unahan sa ilahang food bowl, no. Dapat atras na ilang kamot, meaning magkilangan nila i-reach out. It's a gesture sa mga iro nga nagrespeto sila nga kanang property nga ilang gikan-an imuha na, and nakikabot ra sila, nakikaon ba sila. So it's a sign of respect lugar sa mga iro sa imuha nga dili sila dapat mag-agresibo kay the moment nga imong kwaon ng bowl,
sa ilang atubangan dapat dili sila aggressive. Mualaw ra sila. Sir, how frequent ba ang training nimo sa ilaha? Sa puppy, everyday. Everyday gina siya, repetitive. Especially ang American Bully o Bull Mastiff nga line, ang ilahang adulthood ana is 3 years old. So from a puppy until mag 2 years old, repetitive ang among training ana nila. Sir, unsa pud ka importante para sa imuha nga matrain ang imuhang mga alaga na iro? Very, very important yun. It will reflect lugar how a owner is bringing up their pets. No? Lastly sir, imong mensahe sir sa mga susama nimo sir nga naay mga alagang iro o gusto pud nila i-train ang ilahang mga alaga. So mga kapuso, no, para sa atong mga animal enthusiast, whatever breed ang inyong gusto paliton, almost always ang ako yung ginaingon sa tanan is know the breed first before nimo paliton. Ila-ilaha sa gyud og ayo ang iro nga imong gusto kuhaon. So kailangan nimo siya bagayon sa kung unsa pod ang imuhang lifestyle. Daghang kayong salamat Sir Val sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir og pakiregards ko sa imong mga alaga. Thank you, Sai, and thank you mga kapuso. God bless. Ingat po kamo tanan. Chillax lang mo mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.